Hi, Doc. Good morning. Maadjang buntag si Dr. Kagapi ini sa Doktor sa Kahanginan. Unsaon ninyo kung namoy kabuhi? Ala, sige, record na daan na siya. Record. On. I-an ang inyong cellphone. I-record. Kamong naa sa radyo transistor. Andam ng papel o kuan. Ballpen ka na musulat in taon, oy. Kay kani ako isulti karon. Morning paagi mahigala nga makaatubang mo sa inyong problema nga di mo mugastog dako. Itudlo na ko sa inyo kung unsay buhaton. Kung karon for the next several weeks, mo na akong target mahigala nga tudloan ta mo di na mo kailangan mo diretso sa ospital kung naamoy bation. Inyong i-evaluate inyong sarili, pagkahuman ana ay radain mo maadtog ospital, clinic, para at least makahibalo mo kung saon nyo pag-istorya sa imong doktor. Kadaghanan sa mali, mahigala, kay mali man pod mo istorya sa inyong doktor. Mao ginay una gina siya. Maingon nga, Dok, di ako laboratory, Dok. So, labot lang ko sa imong laboratory nga wa man ko kabalo sa imong gibati. So, ikabuhi ka. Okay, sayo sa buntag, kabuhi ka. Mas may bahato na. Mainom kag tubig, mainom kag kape, mainom kag gatas. Pag mawala siya sa tubig, gatas, unsabay kauno nimo, nagpasabot nga nag-gastritis lang ka, nagsugod lang ka sa ulcer, o gibutoran lang yun ka, kay daghan imong nakaon ni aging adlaw. O kundi ba, wa ka kalibang ni aging adlaw. O kundi ba, nagtigom na ang imong ihi sa imong pantog. Daghan to, no? Daghan? Di dito ninyo ma-memorize. Kung wala ninyo, i-record ang inyong cellphone. Okay. So, inom mong tubig. After a few minutes, padayon mangyapon o kabuhion ko. Nga nagabutod na akong tiyan. Ang sibahaton. Inom limonsito. Buntag sayo. Kaya dili man ang acid ang limonsito, mga manang. Alkaline na siya. Pareha na siya sa asin. Kung maingon ko nga asin o ang limonsito dili pareho na sila, noy, alkaline na sila. So, inom ang limonsito. Mawala gani imong kabuhi, mawala ang imong kabuhi, uy. Either na kay bato sa kidney, bato sa gallbladder, na kay indigestion, na kay wa kakalibang og eksakto, o na kay UTI. So, inom kag unag tubig, gatas, nikaon ka na wala, okay na. So, temporary lang na siya nga sakit. Pag dili gani siya mawala sa tubig, mo inom kag limonsito. Pag inom nimo limonsito, mawala pod, na kay dako nga problema, noy. Balik ta? Kasabot mo. Pag mo inom ko gatas, mo inom mong tubig, mo kaon mo, wala ang sakit, okay. Dili na siya problema nga sakit. Pasabot ana nga buturan lang ka, wala kay indigestion. Pero di kini siya mawala, mubutod lang gihapon imong tiyan, inom og limonsito. Pag inom nimo kay limonsito, kay wa ka kapalingki, o wa mo limonsito na nubo diha sa inyong likod, naman gyud mo sigurado na asin mo sa balay, di ba? O di timpla mo og kanang tubig nga butangan og kanang isa ka pins sa Bisaya, sa pins, isa ka kusi nga asin, ibutang sa tubig nga init, inumon. Pag mawala na imong sakit, na kay problema gyud, gallbladder stone, na ay problema sa imong atay, na ay problema nga dili ka kalibang, o di pog ka napog kay UTI. Okay. So, kaduha na to. Pag inom nimo limonsito, nawala. Mubalik man siya.
Mubalik siya after mga 3 hours, 4 hours, butod na po di mong tiyan. Wala na siya noy. Kana nagpasabot nga muadto mo og doktor. Okay? So balik ta. Kung ano po ka, na nakikabuhi na po, ikabuhi ka. Imong paminawon ang imong kasing-kasing. Kung magpaspas gani imong kasing-kasing sa pagsugod ka sa ikabuhi ka, ang imong problema naas kasing-kasing. Wala sa tiyan. Nga mayngon mo nga, kabuhi dok, lamas kuto-kuto dok. Ang sakit sa kasing-kasing, kanang mag-atake o kasing-kasing mga manang, ha? Magpalpitation is a sign sa kabuhi. Dito, kabuhion ka. Kaya ang kabuhi, ang kuto-kuto, mga manang, isa na siya sa mga lugar nga mo sakit kung nakay-atake sa kasing-kasing. Di lang sa dughan, oy. Di lang sa dughan. Kundi pati po sa kuto-kuto. Okay, so, sa beginning pa lang mga manong, kamong magsigi mog diagnosis nga, kabuhi rami. Dili, mali na siya. Kaya ang kabuhi, simptomas na siya. Dili na siya sakit. Simptomas na siya sa sakit. Ang kabuhi. Maingon mo nga, sa una pa may dok, maingon mo may kabuhion mi, mainom mo may gatas, mainom kape, mainom mi, unsa pa inumin mo, mawala man. Kato, kay ang imong kabuhi is secondary to peptic ulcer, acute gastritis, esophageal reflux, gastroesophageal reflux disease. So katong mga sakit to, magkabuhi gyapon ka. Pwede po ka magkabuhi nga nakay gallbladder stone, liver cirrhosis, pancreatic cancer, cancer of the colon, kidney stone of the kidneys, o prostatomegaly. Nagpasabot ang prostatomegaly ni dako ang imong prostate o nagbara na sa imong hihi. Okay. Ninom na kagatas, nawala. Ni balik, ni butod imong tiyan, inaw na po kaglimos ito, nawala, ni balik na po. So, matukag, doktor. Kabuhi na po. Pagkabuhi na po nimo, ang imong kasing-kasing, paspas, dugdug, musubra siya og 100. Kung di pa mo kibalo mo tanaw sa inyong pulso, gunit mo sa inyong pulso karon kay kana mo na normal. 70 to 80 ang pulse rate. Normal na siya. Pero musubra ganay sa 100, ang imo nagakabuhion ka, unya nagasakit imong dughan, nagapalpitate ka, kasing-kasing ang problema na. Kasing-kasing ang problema na. Okay. Kung sa may buhaton, kung naa kay pang high blood, kay musakit mangyapon ang dughan kung taas imong blood pressure noy. So, kung naa kay pang blood pressure, kuha blood pressure. Kung normal gani, kuha atong pulso. Musubra sa 100 nga palpitation ka ba? Ang palpitation noy, ang palpitation is precursor sa beginning sa precursor muna sa sinyalis noy, sinyalis na ang magpalpitate ka nga paingon ka sa atake kasing-kasing. Balik. Sakit imong kuto-kuto. Nya nakapaspas imong kasing-kasing. Bug. Tanaw nimong pulso nimo, sobra gani 100 ba? Kuha kag blood pressure. Normal man. Ni baba pa gani. Pero ang imong pulso, mo 100, 110, nagapalpitate ka noy. Ang kauban ana nga makasulti nga ang imong kasing-kasing ang problema kay maghangos ka. Mabalik ka. Kabuhi plus palpitation plus normal blood pressure plus maghangak ka ba? Maglisod ka ginhawa. Ana ka ba? Ang sunod ana noy, ang plus ana noy nga symptoms is mamugnaw ka, wa na. Nag-atake kag kasing-kasing. So, sugod ta balik dito sa kabuhi. Sa kabuhi. Katong wala na minaw ron, sorry lang 'yon. Kabuhi ka. Butod imong tiyan. Inom tubig, inom kape, nawala. Nya mabalik. Inom ka og kanang limonsito o kung iba na asin. Nawala. Balik na po. So, sabot, gallbladder, liver, konsulta kag doktor. Ayaw pag inom-inom og tambal.
Wala ko giingon nga tambal diri noy ha. Wala ko ginasulti nga tambal. Kuha ni siya, home remedies. Home remedies ang tawag ani. Okay. Kabuhion ka. Nipaspas imong pulso. Kung ay mong nagapalpitate ka, nagapaspas imong pulso. Kung naa kay BP apparatus, pakuha ka blood pressure, normal man. Pero ang pulso, maabot og 100, 110. Kuha na siya, simptomas nga mag-atake kag kasing-kasing. Pag namugnaw ka, musingot kag bugnaw, ay, ga-atake kag kasing-kasing doon. So, unsay buhaton nimo? Mangita kag tambal sa inyong balay. Wala, dili na magkuha og kanang binisaya noy. In-Englishon gyud ni siya. So, mangita gyud Isordil, Imdor, Captopril, pero pinamaayo gyud ang Isordil, isosorbide dinitrate. Kung wala mo sa balay anang isosorbide dinitrate, daghang kay na siya kang brand karon may gala. Wala na atong Isordil. Nana Isordil. O sige. Isordil inyong paliton, 5 mg sublingual kasabot anang ilabutan sa ilalom sa dila. Palit mo na tag duha ka buok, tulo lang. Para pang atake lang yun. Labaw na yun mga edad mo sa 60. Pero karon naga-younger ang katong nag-atake og kasing-kasing. So, atake na. Bugnaw imong paminaw, unya nagsingot ka na, kuha dag Isordil. Paaka ibutang sa ilalom dila. Mao na istorya dion amor sa kabuhi na. Okay, isa na pod ng kabuhi ha. Kabuhi ka. Imong hunaw na anong kabuhi man ko nga wa man daghan, di man daghan ako gikaon gabi. Ipon nimo, kano sa gani ko nalibang? Kung nilaktaw gani kag duha tulo ka adlaw na libang, didto ang tae ray rason oy kay imong kabuhi. So, unsay pasabot ana noy? Dili tanan sakit kabuhi ulcer. Dili pod ang kabuhi, dili na siya sakit, simptomas na siya. Simptomas nga wala ka kalibang og tulo ka adlaw. Karon moingon mo nga, ingana day na dok kanang di ka kalibang kabuhion ka. Yes. Kabuhion ka. Una gyud siya nga kabuhion ka. Mubutod imong tiyan. Kadaghanan sa inyo high-tech na kay mong utok ba? Ay basi siguro na ulcer. Wa maghuno na nga tae ra di Pastilan Santa Cruz Digos. Di unsa may buhaton ninyo? Manguha mo kapayas, manguha mo abukado, kaon, inom daghang tubig. Kung di pa gyud mo kalibang, dako na ng problema kay nay nagbara sa inyong large intestine. Kinsa pa may mohimo og diagnosis ana? Ang doktor, siyempre, kana siya, panahon na mo moadto sa doktor. Dili na siya pwede nga kabuhion mo, dili mo kabalo sa inyong simptomas, kay nganong, di man mo kabalo mo istorya sa doktor. Dok, kabuhi ko dok. Nya, ang doktor, dili mangutana. Naunsa day ka? Unsa day imong gibati lain? Di mangutana. Ritso day ka nga, ikabuhi ko dok. Tagaan ay kang may prosol. Wala lang siya sang manangutana sa mga simptomas nga mo lead, mo paingon dito sa mga diagnosis. Kabuhi. Mawala sa tubig, mawala sa dok, inom mo kabuhion gani ko dok. Mo inom lang kog gatas, wala ba? Tulo ra imong diagnosis, peptic ulcer, gastroesophageal reflux, or acute gastritis. Di ba? So kabalo mong musulti nga dok, ikabuhi ko niya, minom gani ko gatas mawala. Nya pila na nakaadlaw. Ang katong number of days nga naga-suffer ka sa kabuhi. Sorry lang kay di ko kabalo mo kung Bisaya kung musuod na sa utok na ko ba. Pag pila na ka days na pag moabot ng isa ka bulan, peptic ulcer na siya. Maabot og duha ka bulan, lain na siyang sakit. Gallbladder stone, tuwa sa large intestine, nabara, na kay stone, kidney of the stone. Kung days lang, one day, sakit. Nagkon ka kuto-kuto, niya nawala na. Possible, UTI. Nabot tag 2 days, nagkalintura pa ka. Niya, mudagan pag yung sakit diri sa right lower quadrant, appendicitis. Pag mo sakit ang kuto-kuto, kung imong kuto-kuto, laing ka imong kuto-kuto. Niya, wa ka kirigla og duha ka bulan. Ectopic pregnancy. Sus in taon. Kani tanan mahigala akong ginistorya sa inyo, ginatudlo ni sa doktor. Pag-abot nga consultant na kuno. Consultant na kuno.
Kay balo na tanan. Pag lingkod sa pasyente, kay tapulo naman siya og istorya. Masay sakit na mo dong. Kabuhi ko, tagaan ay omeprazole. Mali. Mali ng iyang pagka-doktor gyud. Mao na siya nga kamo, akong ginatudloan ta mo unsaong paghanay sa inyong history. Ayaw gyud mo ingon nga na ako'y laboratory diri dok. Ay, kung adto ka sa akong clinic, kasab-an gyud ta ka ba? Sa may labot na ko sa imong laboratory nga wa man gani ka magsulti sa imong gibati. Kapila na ko ana may gala nga dadalag dok. Nagpa-laboratory ko dok. Musimag akong mata. May nga sa gibati nimo na. Nagpa-laboratory lang ka dok. Kay gusto lang nako. Sige, di basaho ng laboratory. Yang normal man tanan. Dito na mo gawas na dahil dok. Sakit man akong kilid dok. Sakit man gud akong lubot dok. Sakit man gud ang kuto-kuto dok. Ay tiaw. Mali ginasagid ang mudritso mo sa doktor, nagdala mo laboratory. Ay, in taon, 1980 to 1990. Why CT scan? Why ultrasound? Kanang fasting blood sugar, kanang CREA, kanang LT, dili na namo. Trabaho sa una ba? Dili man request ana unless nga na indication nga na diabetes ka. Kung may mga simptomas sa diabetes, kay balo mo? Wala. Dili ka maghimo og diagnosis o sakit pinaagi sa laboratory. Wala yun na siya sa laboratory. Ang laboratory is just a tool, a device nga motabang sa doktor. Balik. Mo importante ka ito. Ang laboratory, ang blood exam, X-ray, CT scan, ultrasound, kana sila are aids o tabang o tool o device nga mo himo sa diagnosis mutabang sa doktor. Ang doktor magmahimo sa diagnosis dili ang laboratory. Balik. Kadaghanan sa inyo mga doktor, kadaghanan sa inyo naga-expect mo nga lamang laboratory. Kami sa una, pag eskwela namo walay laboratory no eh. Ultimong CBC, complete blood count o urinalysis, wala. Maghimo mig diagnosis namo, matambalan ang pasyente, muuli, walay laboratory. Unsay kalainan sa mga doktor sa una, 1980s, 1970s, karon 2015. High-tech na kayo mga doktor noy. Magpa-laboratory, wa pa gani examine. Para maigo ang ilang diagnosis, nga wa gani sila impression, himuon ta ng laboratory. Kisay may kaluluoy ana. Giurot ang inyong kwarta sa 20 mil sa laboratory, walay diagnosis. Mao nang pirmi mo makadungog nga wala man nahibaw antong sakit sa akong anak ko. Unsa man tawo na siya? Kay ang imong doktor wala naghimog diagnosis. Giratsada ang laboratory, nagsalig sa laboratory nga supposed to be device, tool, tabang lang sa diagnosis sa doktor. Intaw noy. Mao na diha nagsulod ang pinakadakong problema sa ato karon. Kay abi na ako sa Davao na, abi na ako sa Mindanao na, pati almost sa Metro Manila, paingon sa Visayas, daghan na kayong doktor, maglaboratory dayon. Ultimo nga sis gani nga gamay. Naisis gud sa bukton, magunita na guni mo pag makahibalo ka unsa nang sulod ana, unsa na siya nga klase nga sis, di na kakinahanglan og ultrasound in taon kay ang ultrasound will just say na ay bukol. Ay pagkabugo. Moingon ang ultrasound ay bukol. Alam na makita naman yung bukol in taon oy. Ngano man nga mag-ultrasound pa ba in taon ka? Di ba noy? Kani akong ginasulti ron oy. Kani siya munay exasperation na siya sa akong pagka-doktor ba. Nga sa una, wa may laboratory noy. Pag moingon kag kabuhi, pangitaon tong unsay rason. Nganong kabuhion man ka? Dili ingon nga maghimog laboratory. Kung kabuhi, laboratory ta ka? Kika sa ECG, paingon sa CT scan, paingon sa laboratory nga 20 kabuk. Gikan sa ultrasound, tanan. Himuon ako na tanan ba? Para makahimog og diagnosis nga pancreatic cancer. Tiyaw mo. Kana mo importante diagnose. So pag himaw di mo diagnose. Mo lagi.
Ang problema noy kay kadaghanan sa doktor, laboratory, tanan. At sakit sa ulo, laboratory na yun, patay. Mao nang overwork, overwhelm na kayo ang SPMC. Laboratory tanan. May unta to sa una kay libre. Pagpa-laboratory ba ko ron? Napatay yun kagyod. Kini nga kong gibati ba nga murag paminaw ko murag bukog magsikit man. Asa dapit? Kini diri Sa sa Ubos Batang. Batang. Oh. Ako sa may laboratory imong himuon. Taba, ako ng testigan ako na kung sa gihimo ni nung magsoy. Dito mo ko sa imong kuan ron. Lagi, o sige pahimo. Dito ko sa imong opisina kay mo tanong ko kung sa nga laboratory ako gikinahanglan. Wala siya man to diri. Unya. Mao lagi. So mo tanong ko nimo kay doktor ng bayad ko. O lagi. Wa pa ka nagpahimo. Wa ba? Ang Schedule pa ko. laboratory is X-ray. Ah, X-ray of the lumbosacral spine and is kuan sa imong pelvis. Kay Ayaw niya ko note nimo. lagi. Nga asa man ko ni paingon diha kay imo mangitudlo kung asa sakit nimo. Lagi. Nya mulihok ka sakit, di ba? O niya murag maundak Maundak. sakit. Sigurado ko gyud na arthritis na gyud na siya. Usap ng Osteoarthritis. Arthritis. So, Isa na siya sa klase sa arthritis. Kay daghan man mas grabe na. dili nga may rheumatoid arthritis, Oh. gouty arthritis, osteoarthritis. Ang osteoarthritis, ang katong bukog mismo, may nagproblema. Sa rheumatoid arthritis, ang katong covering. Okay, sa bukog, na may covering ang bukog. Ang ikatulog katong gouty arthritis, kataas imong uric, muna naghimo siya og mga sungay dito sa ibabaw sa bukog. Nakitambala na. Sa gouty, naa. Dili kining Osteoarthritis, Oh, wala. pain reliever lang. Pain reliever, kambyuhan na imong bukog diri no. Uy, Hip replacement. wate kwarta na. Mang-hold up juga kay 1 point ang imong magasto mga 700,000 ay. Sus, ginawa ko. Asa mo tamitan. Mo diha noy. Diha ang role sa doktor nga unsay iyang ma-alivio sa imong sakit at the same time nga dili ka pagasto og dako. Kay balo man siya nga kabalo ang doktor nga ang imong problema chronic na kanang dili na gyud siya maayo except nga mag-surgery ka tagaan kag pain reliever nga at least ang imong lifestyle dili maapektuhan. Tinuoy, maapektado akong lifestyle ani niyang Kanan gyud irritable. ka kaayo nga naay ngulngul diha labaw na yung paghigda nimo nya pagkadlawon mo sakit Kanang higda, Oh. pagbangon. Kasi pati kita, sa kita paglingkod nimo, pagtindog. sakit pud Grabe. mo na siya didto ang role sa doktor dili didto nga magpa-laboratory ka nya ang moingon pag at the end moingon lang operasyon oy Describe niya ko sa pain reliever. Di ba makadaot magsita kinom og pain reliever? dili ang style ana sa pag-inom sa pain reliever noy katong mo sakit pag dili kaya na nimo ang sakit ayaw inom. Amo ba? Kay wala may lain ang dili man perfect ang ato mga analgesics, ato mga pain reliever dili perfect nagi sa side effect. So tagaan kag kaya na gani mo undangi siya. Naay paagi nga imbes nga magsigag inom, hinay-hinay kag exercise kay katong exercise man gud makatabang. Pero dili tanan lawas nga exercise nga maayo musamot. Dili na ako kaya mag-exercise ba ko ngano. Ang batiho na ko puy-puy og sakit. Ay. Wala na sa edad na noy. Ha? Sa edad na. Patay. Pain reliever na gyud. Pain reliever na lang gyud. Puy-puy sige mo undang ko mo kalakaw ko 20 kalakang. Muhulong sa ako kay grabe Sakit. ka puy-puy og sakit man. Lagi. Pain reliever. Naay mga pain reliever nga dili makadaot sa kidney, makadaot sa atay nga continuous imong pag-inom. Hantod nga mawala siya, undang na pagkadali. Pag mabalik na pod, inom na pod, inom. Pag mawala na pod, medyo na makaya na nimo ang sakit, undang na pod. Ingana na siya ang pain reliever sa paggamit sa pain reliever. Kay kung diretso nimo, grabe gyud, daghang side effect. Di pa lagi perfect ang atong medisina na. Napagyud siya mga flaws, napagyud siya problema. Dahil bang tanan. Edi pa, nanangutada. Wala na ita. Umano daw ta. Tayo. Isa na lang. Isa na lang. Kaning nibalik man after 9 years ning niyang Julio. Oh. Asa maging ka na sa kita? Paingon na sa imong muscle og nerve noy.
Karon, imbis nga Bulanon lang siya noy, sa una Bulanon man siya. Oh. Karon na Ilocano. New strain sa poliovirus. Ano siya, makuha na siya sa asa. Bisag asa? Bisag asa, except sa air, gikan sa water, gikan sa pagkaon, gikan sa laing tao, o makuha ng virus. Kanang espumasyon sa mga hugaw sa basura na kadana. Yes. May topic na po niya. Sige. Okay. Salamat. Pero nagay ko niya sa prescription. Lagi. Break sa tamay ka lang.